So good day guys. So ang vlog ko for today is bibili ako ng Coffee Bear sa may Tabunok, and then from Talisay dadalhin ko siya sa Cebu City. So ayan, let's go. Samahan niyo ako. So currently na ako diri karon pa sa Ilahang Bridge, and muagi tag usa ka traffic light. Time check, it's 6:46. Dire na guys, naglambang na to sa kuan traffic light. Liko lang ta, right turn na rin sa may guys dumaan. Dito lang parkingan. Ato na ang Coffee Bear, which is nasa sulod. May logo pa na ng radyo. Mang Inasal. Ano tao sa Inasal? Ito dari ang Coffee Bear. I hope open pa sila. Matcha latte, duha. So nagulat pa ta guys kay hotdan sila guys. Mauli na ta guys. Wadto na tag Cebu City guys. Biyahe ta. Ika na ta guys.
Kabiliban na ako aning coffee break. Coffee break. Yun doon kailangan ko ano. May kubag. May padasay mo nga ba? Astig dyo kayo. Believe dyo ko sa coffee break. So, from Tabunok, biyahe na punta pa Cebu City. Ito i-check ang ato kung ano pinuluan mo. Sa Pandakan. Hindi ra ta highway agi kay murag feel ako mas ganahan ko dari nga mo agi karon. Nakabati lang gid diri. Kay kuan guys. Traffic. Nakabati diri. Layuan ako sa highway. I'll go for nga mo agi dito sa may SMC side. So mo right turn ta dire to make sure nga makaadto ta sa ato ang gusto adtuan. So nara guys ang SMC side giatbangan sa SM Arena. So, daghan kayo nagulat aning SM Arena actually. Ma-open siya ba to public. Kay daghang mga major concert ang nagulat para na. Like sa Bini. So, dinha daw. Ang kato si Lani. So nara guys, mo na update karon sa SM Arena. Din na ipahigayon ang mga concert, mga international artists, mga pop group ang mo perform. So di na nato ang atong mahiwagang suga kay murag di na nato makita. So tama ba ko? Di pwede. No left turn. Pisto lang ba? Layo yung tuyukan. May nakabati basta no left turn guys. Ito na ko sa mic. Sige na lang. Dalion na lang ako. Guys, sa mga tutorial dito. I didn't expect this. Actually, I'm expecting kuan yun. I-close nila. Pero sa yung aning kuan, mingaw ra man ta nga ilang i-close dito nga side. Pero kusog na lang ta. Pero with care. Kusog na lang ta sa tundagan but with care. May nakabati basta i-kuan kanila, i-close nila ang kuan left turn. Igo kagi dari kita tuyok sa may New Star.